nga matuman ang akong mga danggo kay aniya ka man inintiran bulawanong pagpangga ng kumkuna. Dili mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa araw ko nga walay makababag sa atong pagminalay. Akong tinangga sa atong pagminalay. Akong pinangga. Kapitan, DU-101, DU-101. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Matagutlo nga natong asyon sa kasatag sa kamalukan. Mga kasakit o kasubo nga imong ginapasan. Sa imong pag-inusara ning sa iyong kagabhion. Sa mga pagsulay o kasakit na imong naangkon. Ayaw kabalaka ni ining gabhiona. Kay aniya kami ang imong mga higala. Nga andam o tagana aron mo hupay sa imong mga problema. Ug andam kami kanimo karon mo pakatawa. Busa, uban ni kami niining atong tulumanon. Mga taging pasipaw ug balak sa kinabuhi. Mga taging pasipaw ug balak sa kinabuhi. Oras sa DXVD 101.3 The Voice of Dapitan. Alas 7:19 na gyud sa kagabhion. Higala, kumusta? Maayong gabi kanatong tanan. Ug Zamboanga del Norte. Maayong gabi ninyo. Kumusta man ang atong kagabhion karon mga silingan, mga paryente, mga kada-boys, mga katropa, mga dapitanon sa nortihanon, kumusta ang inyo ang kagabhion karon? Kumusta man ang gibilin ni Odette? Wala ra ba nagbilin si Odette og kanana ang atong mga kasakitan diha? Ato ang mga kahumayan, ato ang mga gipangtanom sa kabukiran. Kumusta ka karon? Inaut unta, wala na nga tumbling, wala na nga hapla, o wala na nga tumba ng inyo ang mga tanom diha.
kami ang inyo ang pangutan-on mga kadi. Narami sa maayong kahimtang. Binigid sa ako ang partner karong gabi una. Always yung gwapo, way paglubad. Kuya Rome og si Tio Badok. Gwapo sa wala pa mauso ang tao. Ya nauso naman karon kuya. Ani gwapo na ko. Gwapong na. No, gwapo na sa magkauban ka ha. Osbo na ako, maayong gabi sa tanan. Adlaw karon nga Sabado, pizza 18 ning bulan sa Disyembre. Ilang tulog na lang, Pasko na. Merry Christmas. And hinaot unta nga ang tanan nakadawat nagbuno. Butay mo gid. Butang is. Hinaot unta nga ang tanan nakadawat na og bonus. Unya na nang tawag ha kay magtabi sa mi ni Kuya Rome. Kay gimingaw ko ni Kuya Rome almost 1 week naming wala nagtabi. Unya na nang mutawag. Wala may makayaw-yaw sa aning agi aning udit. Actually gahapong adlaw naaraman ta diri sa DXVD. Wala lang nato gipadayon ang programa nga Hugyaw Pasiaw kay perting hinaya gid sa signal. Dayon burn out pud ko ya magwala-wala ang kuryente. So masayang lang po ng ato ang mga kauban, mga miyembro usab sa Hugyaw Pasiaw ang ilang pag-anhi kung magputol-putol man pud ang kuryente. Malangan ta pud sila. Oo, maayong gabi idi ay nila ni Tatay Pabs. Patay Pabs, Kuya Al. si Kuya Al ug si Lolo Dodong. Kumusta naman ning ato ang mga kahugyaw, pasiaw, mga kaubanan sa buhat diri sa DXVD 101. 103 The Voice of Dapitan. Mga tatay, mga lolo. Kumusta man mo diha? Ato po ni silang pabalakon, kuya, kung doon na po sila panahon. Oo, kung na panahon. Doon na po sila, doon na sila gitagak po. Oh, kay Gitagik kapamilya ba? naman sila sa Dixbury, di ba mga kadaboys naman sila. Doon na po sila gitagik, ato silang paghatagan sa pagtagad diri sa ato ang programang mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. And we are now live at Banunong, Lawaan, Banunong, Dapitan City. A proud member of Community Broadcasters Association of the Philippines Incorporated. Uhing nagasibya gid kaming duha ni Kuya Rome. Dili tulo ta Si Tio Badok nga tuwa pa sa gawas. Nang himudlay pa taon si Tio Badok. Kakagod pa. Gakagod pa sa Ino lubi. magkagod ato pugon pa niya. Para sa hawad nga atong labugon. Oh, nakakuan ato gilabog. Maayo pununta og napoy kuan kuya, napoy ikog sa manok ipakapin ba? Brag naa gito kay naniabot man si Sweetie Oh. O si Madam Kristen. Mo pa pag-abot ni Madam Sweetie Pie o Okay. Madam Kristen. Maayong pag-abot na ninyo diha sa tuang mga gwapa nga magbabalak pud karong gabi una. At ang ninyo mga kadi ang ato ang mga magbabalak nga babae karong gabi una. Pag ni gaandam kani kog panyo baga panyo kay Oh. basta si Madam Kristen Reyes na gani mo balak mo hilak man gina. Oh, basayas nina magad. Kuya atangan pud nato mga kadi ang balak nila ni Kuya Rome unya nga tubag-tubag. Doon na sila balak nga tubag-tubag. Nya kini nga balak nga murag gibalik naman ni siya kay wala man punta naka-update sa bag-o. Apan wala pa dagway ni siya sukad na dungog diri sa DXVD. Wala pa. Kana nga balak. Muna ato nang ipadungog karong gabi una sa tuwag mga suking tigpaminaw. Nya doon na pud tay mga balak nga pagabasahon karon nga gipadala sa ato ang mga listeners. Labi ni gid ni Commander Quick. So stay tuned lang gid mo mga kada voice kay ato nang ipalupad karon uran-uran ng mga balak. Unya kini di ay nga programa gipaluyhan di ay ni og gi-sponsoran sa ato ang batan-on nga congressman, umaabot nga congressman diri sa Distrito 1. Si Congressman Pinpin Oy. Ayong gabi ini mo diha congressman. Mahilig man po din si congressman og kuan Kuya Rome, balak. Gabi ni si Governor Oy, mahilig po sila og balak. Kaya usab gipaluhan usab kita mga kadi sa Liss Water, ang tubig sa kadiyahan nga dili gayud mahubsan. O gihatod sa inyong tagsa-tagsa ka mga tugkaran. Liss Water na mga kada boys. Nanimutang diha sa Purok Ono Linabo, Dapitan City. Ang nakanindot sa Liss Water kay free delivery sila within Dapitan City area. Kung gusto pud mong maka-discount, gusto mong mapalit og dinaghan, adto na to si Madam Ligaya Sanico mismo.
aron siya mismo ang inyo ang makatubang dito mga kada voice. Sayon duolon, dali ra kay nimong hangyoon. Kontakta silang cellphone number. Alang usab sa atong pagpa-deliver 0948-775-7715. Purified drinking water. Wa nay lain mga kada voice. Less water na ta. Atong oras ni Abante na ta sa pagka alas 7:25 sa sayong kagabion. Alang sa inyo ang mga mensahe, inyo ang mga greetings, pwede niyo ipadangat dire sa atong cellphone number 0907-944-5857. Akong usbon 0907-944-5857. O usab live ta karon dire sa DXVD 101.3 page. Makita nyo ang DXVD 101.3 page mga kada voice. O usab live punta sa Facebook page ni Inko Dunsoy. Pakitaan nyo ang Facebook page ni Inko Dunsoy. Kay live punta karong gabi una. Duha ang ato ang live karon Kuya Rome kay pamasin kung mo piaok ang isa, doon na patay buffer. Kuya, doon na tay permirong caller. Unang caller karong gabi una. Hello, maayong gabi. Mayong gabi ko doon, Soy. Ayan, maayong gabi ni Naayon na Dudong. Kuya Rume. Si Dudong Patril. Patril. Naayon na. Katong sa atin na di na magbot. Ah, kana maay. Nya na ni hapon na kada Dudong Patril. Nanihapon na. Oh, manang panihapon dai si Dudong Patril. Unsa may kung Request ikaalagad ko, nimo karong gabi una? Aw, balak. Mumbalak unsa may imo ang kuanon? Si tatay manaan ang request. Hubog ko no ako. Hubog kuno ako. Wala ra ba ko Si kaandam, tatay may request anak. wala ra ba ko kaandam ana nga balak Dudong Patril kay Unya, kana wala po ko kainom ron ni Gudon Sports. Dili, balak na. ako lang Di nang pa ako nainom. lang nang pulihan ng imo ang bala karon ni tatay. Ako nang pulihan og katutuang gugmas mananggiti. Oo. Kato ba akong ipuli Ang kay request po ko ako, kanang hubog kuno ako kuan man na siya Kuya Armin naama na siya sa Sa YouTube. ang wala. Naana siya sa YouTube dayon. Request po ko ako, Gibalak naman na siya sa Ya, pwede kay Oo. da ang wala mo. Muna kadi ato ang balak Dudong Patril ato maning Ginama, gipaningkamutan ginama, man, Oo. man, Dahil unsa po imo ang kuan Dudong Patril kana nang request? kuan. Kadang Nakauyab na ka. gugwang mabudhian. Ha? Gugwang mabudhian. Gugmang mabudhion. Sige ako nang pangitaon dia ha. Ano rin ang Patril? Gibiyaan na kasi yung bagong uyab? Wala ay. Yung ano mabudhiyon man? Oh, murag naa na diha Ana, Kuya Armin ana, sa ato ang request kuan balaan kawa. Na din. Dahil wala kay mga mensahe diha. Naa. Oh, sige padayon sa imong mensahe. Nagya yun duha ng mga pulis gwapo. Kening siyong ni Tumadok na gusto gawas. Si Ate Kitka. KitKat lagi dayon. Ay, wala ay. Ha? Gigi Sige, Open. padayon. Gigi Lideros. Labi na niya ang duha. O ni Ma'am M. O ni Gigi Stepay o siyang kaubang isa. Sa mga parinti na mo. Sa pa? Wala na? O sa mga pili. Yung pamili. Kay Laluan pamili. Kurong pamili. Abit pamili. Dayon. Dalman pamili. Harmin pamili. Realista pamili. Gomez pamili. Tagapan pamili. Misario pamili. Og sa tanong na naman po og sa mga baik-it sa milipod. Awang oras sa si Kuya Rome. Wala na ilaing nalimtan dong. Wala na. Oh, sige. Salamat kasi mong pagtawag ha. Salamat po. Og maayong gabi inyo diha. Ibas po. Mao kato si Dudong Patril nga nanuka dito sa Mugway Isis Pulangko. Maayong gabi sa ato ang mga kada voice diha sa may Isis nga naminaw sila karon. Si Tatay Jod ug si Nanay diha, maayong gabi inyo nay. Dirita sa ato ang mensahe kuya. Sa ni natin
taga niya to ang mensahe parang dili ta ma-late karon. Hi DJ Inko Dunsoy, mugreet lang ko sa inyong station manager nga gwapo, macho, ambungan tisoy Charles Perolino og sa iyang kinalanggang asawa nga gwapa og ma'am nawala naputol ang iyaang mensahe. Pabalakas si Badok og si Rumi alang sa balo, mangkay og gibiyaan og bana. Gikan ni Terso. Okay, maayong pagpaminaw ni Mudia Terso. Ato ning pabalako ni silang duha karon ha. Hinay-hinay lang ta karon kay mahina ang kalaban ni Inko Dunsoy. Kaya basahon sa nato ni Kuya Rumi ang atong mga message diri sa ato ang live. Maayong gabi Inko Dons, gikan ni Diana Lapot. Thank you for watching diha madam. Maayong gabi ni Ma'am Diana Lapot. Maayong gabi Inko Dunsoy og sa imong kauban diha sa buhat. Gikan usab ni Ma'am Abet Bagsikan nga nanukad karon dito sa may Kuwait. Maayong gabi maayong udto ninyo diha sa tuang mga OFW. Og keep safe pud nimo diha madam. Inko Don, shout out ni Ayan Adasa ug ni Bitsay diha sa Atbang sa Estityo gikan ni Ate Toymats. Maayong gabi inyo diha mga Adasa family. Maayong gabi Inko Dunsoy, pa shout out lang kos mga Balasi family, thanks. Gikan usab ni Ma'am Mary Jane Ilumbaring. Kumusta na kani si Madam MJ diha sa may Maria Cristina. Ato aning kauban nga gwapa dito sa ato ang mga katropa. Katropa parang naman kay naminyo naman kay murag nakuha na. Oh. Nadala. Murag nakuha na siya, murag sa gigalungan naman na kay murag nana sa puder. Nana sa puder. Nasa puder. Nana day kay forever, madam. Dugay mo kus Badok ko. Nakakita na day kag forever. Mayong kuha na lang nimo diha ha. Merry Christmas na lang. Mayong pagtatanday na lang nimo. Kasi dag makalaag ni siya karong pizza 20 diri. Baka naman. Dahil gikan usab, hello Inko Dunsoy, i-shout out ko. Absent man si Ate Karya, not feeling well. Wala man sad signal ganina. Mao di ay. Mayo paglantaw ni Ate Karya. Ang ato usab nga kauban dire. Kauban usab sa programa ni Vice Governor. Vice Mayor. Advice ni Vice. Working Vice Mayor Jimboy Bahamundi Chan. Sa ilang programa ta kanina nga launa agatong Advice ni Vice. Nindot makay paminawon ko Romy. Ang advice ni Vice. Maawat mo gini Kuya Romy. Okay, maayong paglantaw nimo diha Ate Karya. Sa Dipolog na sa Tikarya, Inko Dunsoy, Dipolog. Ha? Murag taga Dipolog siya. Kuha ni si Ate Karya, daghan kay nigbalay. Taga balay. Mura punig si Inko Dunsoy. Dirita sa ato ang Pikas Live. Inko Dunsoy, maayong gabi nimo. Shout out ko diha sa Uyan, Dapitan City kang Gerson Sinuag. Og diri sa akong gitrabahuan si Dante Ordes gikan sa Kuta, Kinabalu, Sabah, Malaysia. Ay, yan layo kay natog abot karon kuya. Ratag City o Badok ba layo kay abot. Nakasarap pa ingon. Ngita og forever. Ito na maganda kasi Dayon, ingon pod ni Ma'am Mila Saldon, katsada sa tugtog DJ Ingkong. Maayong paglantaw nimo diha sa Japan, Madam Mila Saldon. Layo kay ni Madam Mila Saldon. Tinaw niyo diya sa Japan. Murag naa ni si second floor. Na si Madam sa Japan pero murag taga kuan na siya. Murag taga buwaan siguro si Madam. Murag nakauban na ni Inko Dunsoy sa diha ag nagpa singing contest. Thank you for watching to Ma'am Mila Saldon. And also to Ma'am Aljen Patagok, aka Julia Christine Reyes. Thank you for watching. And also to Boss Ismadi. Shout out idol from Tamyon, play kog song kinsa siya. Ang nganong nagluib mo. Nagluib ka. May tingog ko, okay kayo? Kinsa si Badok nganong giilis dan si Kuya Rom.
Maayong paglantaw ni Boss Isma diha. Ang O dagang ismadi dia sa may atamyon na ikudos katuganing mo initabog na tabyog. katong tulay dito nga. Murag diyanan. Katong ato ta sa una ito Oo. matag bayabo. Murag makalipong. Then matud pod diri ni Jo Bael. Pa-shout out ingo dun soy og please greet sa akong banang nga si Bundoy og sa akong anak nga si Chantel. Nga naa sa Lumanaw. Salamat ingo. Oy. Oh, nanay bahay lain day. Day, nanay bahay da sa Bundoy day ay kumpiyansa. Katong migo man dok no. Oh. Ato Nanay bahay na kita Na. amigo. Oh, puti man to, putik buhok. Ayaw nga na. Oh, ayaw. Putik buhok. Ayaw gana mo dawat man nimo sa. Ayaw gana mo. Puti nagbuhok ba nagkango-kango na. Nya ka buhi ang iyang mga anak, imo na uma. Ayaw ano. Kay Kuya Romin lang to. Maitag naminaw karon si Bundoy. yo. Kay naglantaw po diyang murag nasa gawas niya ang asawa tiyo no. Napanag Manila man siguro. Nakadukot Budoy, Mayra. Budoy. Mayong paglantaw nimo diha madam ha og amping po ka kanunay og asa man ka karon diha. Kunya sa naman ni ato ang mga balak ato na ning ihatag nila. Ihatag na nila ko. Nila ko nga. Kay Ihatag na. mao to kay kog kamera sigbar Kuya Romi. Mura pa karon po ikaw dos. Basta ikaw basta mo driver mo kung una. Ato Dili. na yung ihatag nila Dili. pero sa di pa nato ihatag atong unang balak karong gabi una. Oh, Siyempre, ikaw sa una. Ato sang paistoryahon usab si Kuya Romy mga kada boys og si Tio Badok. Dili Una ikaw. ni Kuya Romy. Ganina ra mo utang niyaw si Tio Badok sa. Oh, si Tio Oh, dili Badok man kay po. kita ra may sigbalak ingko kana na po mga baya atong pabalakon manggawas na punta. Unya ato silang pabalakon Tio. Ako nya para sila. Oh, pabalakon gid ato sila. Oh, wala kon gina. Pero sa dili pa dagway, bunal sa Tio Badok. Problema ani kay Klik lang sana sige ko mo paano sa. Klik lang sa sige kay order sa kay kuan ako. Sige daw ko bisi mo na ba. Wala pa kapupon na na. Yun. Wonder na siya ron. Yung tukar na po na iyang kuan siguro kanang yan na ba. Yang sakit sa katawan. Gaida na siya nga, gaida na sa kita kapay mari na basa. Pila? Maray Sige nakapara. siya ko. Di na mo kuan di ay. Di na maguna, magdukdok naman ang makagunoy. Sa pug. Sa pugon. Unsa na nga kuan? Tapul. Ko. Kiyampaw gilabog. Kiyampaw. Murag nasilihan. Para sa atong mga ka-viewers sa amin ninyog biyae, hinay kayo ang inyong signal diha. Amo aperting kusuga sa among signal dire. So, ayaw min ninyog biyae ha, katong kusog-kusog og signal ay min ninyog biyae. Pag-antos mo. Ha? Pag-antos. Pag-antos ha, Tumang kalisod. tumang kalisod. Oh. Antos sa po ninyo mga kadaboy, antos gani ko sa akong ilong. Ayaw na ibitsyon. Oh. Ayaw na. O kana pa yan signal ra mo inyong konon nga Ayaw. taon na naman na. Ay pa rin doon Kuya Romy. Dili nga nung ingos lang bungi ko. Ayaw na sakto nakabalo na sila. Lilipay guys Kuya Romero ning ko kaatik na ko. Oh. Okay, bago mang revans dito yung match ko. Murag dili man na pwede kuanon Tio Badok. Nga naman nagbago pa rin ba na, di ko budok kaya pagkakunoy. Lahi man na gud Kuya Romy kung bak mo riban imo ang hilabtan bitaw ng buhok. Oh. Makulot man na. Iso. Makulot na og imong hilabtan. Awa unya, ina kog baka ko di ba mo nagpuyo diha dong. Puyo diha dong. Ayaw tandog akong buhok dong. Hilaw na Clarita. Ako sa gawaton ikaduha nga tawag. Hello, maayong gabi eh. Hi, DJ. Balaka si Badok. Ay, maayong gabi ini mo diha Commander Quick Quick. Sige gamay imong tingog quick. Ko murag wala na kwanto. Balaka si Badok. Salamat. Oh, sige bunal. Kuna. Oh, sige. Wow, good din. Uy, moro na ito. Oh, Philippines naman dayon. Sige, utong basahon tunog ni bang kuan. quick, ha? Mabinawa ka dali, Commander, pasahon na ron taon. Oh, unahon na to basa ning kuan ni Commander Quick Quick. Pero may ato ning unahog basa ning iya ang bala karong gabi una kay basin mo hilak na po ni si Quick Quick sa tago. Maana ra ba ni si Quick Quick nga undang di nako. Oh, ako lang gamson na. Gamson lang ako. Gamso na. Mouse na. Undang Ay, di nako. Sinabado lang po. Ayaw inana Quick ha kay kuan man na kana na ang it's all about patient man na po. Walaton po nato kinahanglan nga ginagmay ba. Napuntay ka na nabitang patient. Kay ang tanang higayon do naman po'y gilaan nga panahon. Di ba Kuya
Kuya Rome. May Amen. gani ang nauna, una. Una. Pwede man po nagkatunaw lahi mag-una. Oh, po ladies first. Ladies first. Oh, nya depende mo po na nga na, nya nam tong lahi. Ako sang buki kay Andre, Tiyo Badok. Mensahe na to diha Tiyo Badok sa ato ang mga suking mga tigpaminaw karon sa ato ang programang balak. May gabiin lang sa mga sukitig paminaw day aning matag Sabado nga tanan ang balak ba. So may gabiin yung hurot diha katong mahiligon pug balak da. Pwede mo padala. O pwede po sila mo mismo balak drink ko no? Pwede Oo, kayo. Pwede kayo. So mahiligon gid sa balak ba namang mga tao mahiligon gid sa balak. Oh, kadaghanan niya, Badok. Kaya karon na ba ang mga naapara bagya po di mawala sa kaniadtong panahon nga ang bayi karon dili kang balak di iya pong sugot. Mo ba? Oh, kaysa unang panahon baya. Dugay dili kang balak di ba ko kay kanang bayi sa una gasaya ga half sleeves ra den ga short pa atong harina. Harina o yung panty harina. Ito Sa dinira. kusarina. Wala man tong katawa. Dali mo so. Kunya inig magdagop-dagop ug imong panty na general talikod ra man ka mosulot man to dayon. Paglato niya, di ora general. Salot na salot. Salot na ito sa general. Nawala akong para katawa diri sakit na Wala. ba akong tiyan? Shout out, hello mga best idol. Gikan ni Salvador Biza. Thank you for watching. Musta idol? Good evening mo diha. Mayo nga paglantaw ni Salvador. Salvador. Philip Del na, Philip. Si Philip. Philip Salvador. Abi daw El Mundo. Thank you for watching also to Ma'am Amina Duterte. Salamat kayo sa pag-share. Hello, good evening, ma'am. Tagaloga. Oh, Sana Tagalogin. mabuti ka naman dyan. Dahil kami, kung anuhin mo, dami kaming buti-buti rito. Buti-buti og hangga. Direta sa ato ang kuan. Unang bala karong gabi una Kanang Kuya Rome. quick may kuanin ko. Oh, kaning ka quick. Okay, basig mo tulog na rin siya, mutulog. Matulog na niya siya. Sa sunod ani Teo, kung unahon to quick magbayad na ni siya Teo no? Oo. May sponsor rin yan. Magbayad na ni siya sa sunod nga kung unahon siya. Yung bingon siya nga, sige, bayad ko. Mubayad siya. Ang iyang ibayad, mubalak siya kanang Oh. ani dire. Mutawag siya, bisag mutawag lang, okay na. Ha? Basta tawag lang. Ano na? Diyan bingon siya mo, sige, pumusok ko kuhan. Kamoy pulihing dyan. Di na lang. Badani. Dili. Dili ko. Okay, kadi niyang balak ato na ning ihatag kay basig. Buna. Muhilak Kung sa'yo na. nakuluhan sa balak niya, ko doon. Matod pa niya dire Kuya Rome, ang title inko, kumusta ka akong pinangga? Kumusta ka? Kumusta ka kung ni pangitaan? Yeah, Ako ganun, kanta mo na, kumusta ka, Akong- aking mahal. Kunya iyang special samuan anak ko no ganiha special greeting special samuan si Ate KitKat ko no. KitKat. Ha? Hoy, KitKat. Wala, delikado dahil. Marang Adios. nani, namumuong pag-ibig ng way ni Quick. Adios, Ha? Commander, mas KitKat, bughat ba yan? Mabughat. Mabughat. Mabughat Kung sa may ka. mabughat niya, Kuya Rome. Hindi, ang iyang pagkatulog ba? Ang iyang pagkatulog, makuan. Mausob. Umuusob yung matulog. Umuusob ang Ibig, pagtulog. alas 12 matulog. O sige, mga kadi. Bunal. Ato na yung ibunal ning kuan. Okay. Ang balak ni Quick karong gabi una nga naguluhan. Kumusta ka akong pinangga? Bunal, maestro. Balak tampo ni Quick karong gabi una. Maayo na mutagig des Maayo kay commander mutagi day. si Quick May karon. mutagi sa quick. Kunya usahay lang dili na ako mabasa og tarong kay mosalapid akong dila. Hindi ako malikayan kuya nga mosalapid ang akong dila. O salamat kay ni mo diha Commander Basig nanay barbelling ko. Ha? Kuan kana na Basig ang barber. murag kuan ko no tiyo kana na ang mura ni Timailhan bitaw nga kanang dugay na nga wala na Basta ra mo salapit ra ba yung sulay ko no, pronunciation ko no, kamuning. dudag ko ay dugay na makawala. Dugay na mo. Practice dila bay practice atong dila. Kan ba na wala na exercise imong dila. Lupig tang buywak ni buysag uban One exercise. Wala ka gakon ka, wala ka kwato aninikan. Ha? Wala kalood sa nik. Mayong gabi iday nila ni Kasus kuan diha. butan. Katong si Boy Pupaw dito ba? Katong Si kwa awe. si May bungot. Awe siguro ba rito ugma. Mayong gabi ini Boy Bungot diha. Naghulat gid taon siya sa tulo ka mga singkuhan diri nga magbalak ba. Mayong pagpaminaw sa mga sukitik paminaw. Kinsitanan. O diha. Sitanan. Kinsitanan. 15 na lang. 15 na lang tanan. Kinsi na lang. O diha mayong gabi ni Nanay Ami, ni Nanay Merla usab diha sa inyo ang tanan nga Ambo yung pamilya wakwak diha. og bisago. Murag daghan
bayakwak, mas daghan sa kuha dito sa nagat no, namasol to dito Namasol sa namasol. sa panganuran dito sa sipan. Ngayon tadi lang Layo, dun ano, sa layo, ulo lang sa kuan. Oh, basig na ay Ang ulo diya ulo sa lang, ulos pa on. sada kay tong dito ng mga isda ito kay tong mga green kayo ba Oh, tong green. Ato to yang kuan pero may yaang bukog ba? Green pod. oh green po. Ano na? Murag nipa. Lahi dili lahi naman to is snake roll lang. Lahi mo na yung mga Nipa siguro basta green nipa mo na. lahi ng green ni pa. Oh. Ah, Lahi- sa day. dahon mo na. Ah, Dahon. biyaw day kanang biyaw. Unsa biyaw? Biyaw sa biyaw. Ito maglupad-lupad bang color green. Madili po. Lahi naman ay lagi pagsiguta wa naman ko kabawan ni. Ako kuan ning tambod. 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 Mga karaang tawo mo di ako makauban Oh, mga kadi. tambot to Pasensya siya. na mo ha kay di kay ko kabalos ani lang ipang tabi, mugawas ko karon. Dirita, padaita sa ato ang mga pa-shout out. Thank you for watching ni Joker. Isa ni si Joker. Shout out sa mga darters diri sa Luok, Banunong. Salamat. Oy, maayong pagpaminaw nyo diya ha. Diya sa may Luok, Banunong. Sa atong mga suking mga tigpaminaw diha. Kunya gikan usab ni Riami A. Martinez. Hi mga DJ, good eve sa inyong tatlo. Pa-shout out ko diha sa Maria Uray, ako Daddy Raymond Antipala from Mami Laxmi nga na busy sa pagluto. Salamat DJ. Ayan, salamat po di mo ha. Salamat kaayo sa paglantaw sa atong live sa atong mga suking tigpaminausab o mga amigo, mga paryente, mga silingan diha sa Maria Uray. Ayong pagpaminaw nyo diha labi na gyud diri sa Bay Purok 5. Ilang Boss Arlim Pasco sa mga kimiging family diha sa ilaang kang Ilyas Daginutas. Ayong pagpaminaw nyo diha sa mga sulit family diha sa may Purok Palayan usab. Ilang kananay Gabriela, mayong gabiin nyo diha nay. Sa ako ang mga buro usab diha. Kunya mayong gabi usab ni Konsihal Edgardo Pon. Gusta na kani si Konsihal, dugay-dugay namang wala mi nakatabi-tabi ani ni Konsihal. Dugay na punta wala makalaag dito Oh, engko. dugay na pud wala kalaag dito sa may Antipolo tiyo. Maayong gabi ini mo diha si Hal. Way bahal diha si Hal. Buhawa man aning kagabihio na to. Basta na lang nyo diha ha, basi nagtagay-tagay, nagway ni rin siyang Wala amigo. daot sangkutan ng Agis Bagyo. Ha? Daot sa sanggutan. Murag nakot nang murag gidala man siguro ang bagyong ditag mga sugo. Abi nimo, Kuya Romy, swerte kayo mananggiti. Kay gahapong adlaw daghan kayong dawat ba? Dagang tuba. Oh, Sudlan man. sagol Sudlan. ulan. Sa ulan. Kumusta katong tuba ni Bansky dito? Wala gipangyabo. Gipangyabo niya? Ipangyabo akong gitalawan kada punuan. Agay ginahimo, iyabo gyud. Giyabo sa Giyabo gyud sa yuta. Giyabo. ayo. Nasudlag tubig. Natabang kayo ba? Wala niya tabo ni day. Pwede ba to nimo asukalan? Mura bagi lubag agtong sa hangin ba? Sa usaon ni bukas ang gitabyo-tabyo Oh, mo. gitabiyog siya. So wala ginahimo ang tuba. Way nahimo. So sa ato pa ang mga mananggiter way nahot. Wala gyud. Wa gyud. Ang nahimo nila pagdulog lang sa asawa. Oh, bawi na lang ta next week mga kadi nga mga mananggiti diha. Oh, anak pa sige, dong sugot ako dong, ako sagutan magantong basta kay si Ate Max di lang magantong. Bahala, Si nga abis. bahala dag mautod. Oh, ingon siya, usahay gani, bawi una ko, hingutuhan. Labi ba nang hingod tuwan? Manawag to sa Bansky ron sa dong ay kig palabi na dong. Labi Di ba man nang kong hingod tuwan? gibulgar. Oh, ana na siguro sa laming utaw. Sige, Oh, labi na hingod tuwan kay ngano? Pati mong kiting panington. Ano mo kati ba dok, kamo ron. Wala lay wala ko. Labi na dito ka sa landahan nga kanang ang landahan Tubuan. dito nga duol ang atop. Oo. Duol ang atop. Na, Magkamuritsing siguro ko mga Bahala muritsing. na makamuritsing basta panington pati mong kiting. Atop kami mismo sa landahan, panington. Kuya ang atop pud koy Romy magpalak-palak pud. Oo, yun. Magmar ka Mahalaga, na. undang ko Hangin ba? undang ko ta istorya Undang ka ko. sa uli ko kaya nagkapariban ra ba. Ah. Kapatid ba naman sa Tito Max diyan? Nyam nyam. Diri sa to ang mensahe atong hatagag pagtagad ning mga mensahe padayon ta. Shout out ni Ma'am Cathy Swanner. Ang ato ang admin ni siya diha sa may Katrupang D, mga OFW. Mayong paglantaw ni Papart Cathy, I love you all DJ. Ang tubag sa mga DJ, I love you too. Pakpakan na to. Shout out Adiros Gomez Dagayluan. Mika Kalalang DC Saigako.
gikan usab ni Ma'am Lilibit Kalalang Igiya. Oy si ate naglantaw pod. Atong mga hello. OFW. Oo. To- Ining Lisa. To all OFW out there, good evening to all of you. Good afternoon. Oh. Good afternoon. Sa ila ha. Oh, good afternoon. Good afternoon. Oh. Sige, usba. To all OFW out there, good afternoon to all of you. Sana naman, this coming December, December 25, very, adol. Very coming soon, ina. Very coming soon. Layo mo lang nito. Ina, very coming soon. ano? Coming soon. Very, usay pa na doon. Dool. Coming soon lagi. Coming soon. Ay! Sir, pasundaya. The Christmas is coming to town. The Christmas is coming, Coming to town. is hapit na. Kapit na. Coming to town lagi. This coming 25, December 25. Sana naman ha, may nam-nam. To all of you, Over there. to all over there, mga OFW out there. Good afternoon to all of you. Oh. Ya, maisyo na punta na Kuya Rumihang. Ingon na punta nga, di na punta mamahin sa mga Scammer na po, scammer. Maisyo na punta na. Scammer. Ha? Okay, rag may scammer ko, basta tinuod po. Mayong paglantaw na lang sa atong mga OFW. Kani atong mga OFW, kung dunay gustong mangutana sa atong mga OFW, andam ni silang mutubag. O kung ganahan mo mangutana hala atuan yun. Nako ipangutana sa mga OFW-an ko ba nga kanang mga taguhan na kato Kana eh. sila, okay, ningutan ingon makagusto sa motobag. Gana sila gumutan na ko motobag sila. Oh. Og min ko makahatag ba sa karon 25 motobag na sila. Tubag na sila o paabota ang ilang tubag Tagay ko karon. ha. Paabota ang ilang tubag karon. Paabota Tagay ko ilang na. tubag. Ining Lisa. Looy taon mo. Ako yung Rome is kunting pagtingin. Kaihi ginatong mga OFW karon kinatawa ko Kuya Romay, bahala giga nang imong kalaki diha. Kini ato ang mga OFW, kaning mga admin like Ma'am Judith Manggubat Swaner, si Ma'am Cathy Swaner, kana admin na siya sa ato ang kadi OFW. So kana siya walay problema na siya. Pwede na ninyong pangutan-on kay kana siya mo'y pinakaswito sa tanang mga OFW. Mato pa ni Ma'am Katyo, going na kuno, yes, going na. Sila po ni Ma'am Lilibit. Tanawa, nitubag dayon si Ma'am Cathy. Yes, going na. Okay, thank you so much for Mora na imo isulti. Thank you so much. Thank you so much Thank for you so this. much is not enough. Di, Kinahanglan mo sayaw pag ka sila tubangan. sayo ko? Pakpaka nakadaan aron Di sayaw. manggod kay magbalak ko mangguta. Magbalak. Atong sayo, atong Sunod na. sayaw, atong tos kantahan na po. Sige, kantahan na lang. Sige, sa kantahan na lang. Dutore. Don't worry. Tomorrow. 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 Tomorrow Is evening. another day. Kuya Rome is dancing And front of singing. you. And singing. At singing front of you. Yan. Pakpaka na to. Pero I need your 25 din. Si Badis kami 25. Your Christmas. Kana Christmas mood. Abi ni mo Kuya Rome, kada na sila Kuya Rome, kada na ang kinasing-kasing po na nilang paghatag tungod kay nalingaw po sila sa atoa. Wala man na halimbawa karon kita always man tang nag-live dire. So ilag yung gihatag sa ilag yung kumbaga ilag yung kinasing-kasing nga paghatag sa always silang naglantaw sa live nga nalingaw pud sila. Sa unang panahon Kuya Rome kay dito pa to sa laing kakuanan nga talagsar man gud puta maka-live. Tinood po. Ang ilan po na ko sa OFW po ako iko sport partner nga ilang kano nga nalipay sila naglantaw na to Sa live. Nato sa live nga ang amuang katropa, Oo. ang among katropa, among kada boys nga nakita na mo nga masadyaon kay sila nas Pinas. Oo. Sa ko ilang na. Sa ilang kamingaw. Mura ra pud sila naa Ang ilang dire. na ba nga dapat unta nga kami di mi kauli karong Pasko dapat among pamilya mako pero ilan lang gilingaw dili lang taon na to. Oo. Ala usap pa pud kay Rome nalingaw pud sila tungod naglantaw sa atong nawong. Papingsan ko ni mga Dili man gud inana magina sila kay lingaw lang kilantaw Now- sa kong now- Asay lang manggawas lang tani. nawong palang daan makalingaw na. Oo. Kay lahi man pud nang kuan kay Rome nga nawong palang daan kana na ang suspect na lahi man pud to. yun. Lahi to. Wala pa kasala suspect. Suspect na lahi to siya. Ay ato sang i-shout out day atong mga suking tigpaminaw diri sa may Bakong maayong gabi ninyo. May bago na daw nga Ni- umaabot nga asawa nito ba dok? Niingon gyud to Kuya Rome si Ma'am Iris na ko ba nga ayaw gyud mi na. kalimti diri Incudunsoy si Oh. Ma'am Iris sa Mundihar matod pa niya. Mundihar. Maayong gabi ipod ni Nanay Petrona si Madam Arlene Mundihar usab maayong gabi inyo diha maayong pagpaminaw di ana gyud ang tulo ka singkuhan diri. Tandim na gyud.
Dayon balik ko sa kabarangayan nila kuno diha karon naminaw. Diha Oh, sa may- mga batal family Oo. diha. Maayong gabi niyo sa Baybakong. Unya, mayong pagpaminaw usab ni Danny, ni Tuper, ni Bibi, ni Jai, si Yang, Junifer, Tantan, Tonton, Christopher, Saysay, Ruby Jean, Jason, sila usab ni Nanay Frida. Mayong pagpaminaw ni Nanay Frida diha. Thank you so much for Si watching. Kangkang. Og si Aaron, mga Batal family. Og si Randy. Si Boss Randy na Oh, minaw ko Randy doon si Batal, Boss Randy. Randy Batal. O kang Ramram usab. Oo. Yung operator sa maliit na barko. Dahil si Kwan Pod, si Wilka. Naminaw karon si Wilka. Sa tanan-tanan na lang. Sa may bakong. Ay, sa Baybakong. Kotong lang sa nakatunin ka Kung kinsa po tong gustong ma-mention na to Kuya Romy, pwede po silang Oh, pwede mo-text. sila mo text. Pwede silang mo-text. Para may bawan o kung kinsa matawag. gawin lang alan. Oo, kinsa po Tama sila din na dito. siya. Ato na silang hatagan sa pagtagad. Pinagi sa ato ang mga text line diri 0907-944-5857. Kung gusto mong mo text akong balikon, andama ang inyong cellphone. Gaya kay makaandam oy kay kanigong ubang cellphone. Oh, andama yung Dunay cellphone. password. Oh. May password o. Kaya Password. aron dili mo ko na maatikan silang kabit gudin ko. Mo dai, hinana dai na. Oh, kung gusto mo mo tawag, nala text mo. Kung gusto mo text tawag mo. Dili sa 0907-944-5857. Again Kuya Romy, hinahinaya Kuya Romy. 0907-944-5857. Ayan. Oro magmukantas Kuya Romy. Mura abi na ako buko. Bukanta ko ugma, kaplag. Oh, masabi mong kantaho, nagatuon mo ganyan, sa mong kanta ganyan. Bukanta ko ugma. Katong pamilya okay. Oh. Kani ba si Kuya Romy, wala niya pakantahan si Tito Imats kasi siya na po yung mukanta. Kabalo Oh. sa tuyo ani. Asa man? Ay, ito na to kay dagan ito. Makaulo pug sige aron inyo ba. Makaulo kay at least nga ako na po. Dagan ba itong grocery si Kuan? Si Nagtoko naman si tindahan ni Kuya Romy dito. Oh. Dagan kay to siya Kuan. Ulap man gug tinda ulap may tukod tindahan pag gapalit man gug lunch po. Galimpak na diya kasi. Hindi na mo kanta si Kuya Romy og mahuman to iyang tindahan Oo, dito. na. Ah. Mga balik kapunan pag kumaintra ng kaplag. Doha kanta ugma kay last man ugma siguro kay murag mo kwan sa sila jot. Mopaway Oh, paway sila. sa man. Oh, mapawlay sa. Doha kanta. O nya mana sa driver. Kuya Romeo sunod domingo kanta hapon wa kay ulaw. Dirita sa ato ang ikaduhang balak karong gabi una. Sige po sa. Atong ipabalak ni Kuya Romy. Dili ano na po man nagay kon laing kon dia. Una sa na mga Oh, pangitaon ako tong gi-request dayon. Wala may request akong basahon tong mananggiti Sige siguro. na. Patagan mga request ko ta. Di naman po kuto yung balak si Madam Christine Kunog, si Madam Siti Pay mo balak ang mo. Oh, ato nang pabalakon sila karon. Oh. Bahala nag mga watas oras gamay basta ato na silang pabalakon. Wala ka mura ko Dire, ato dayong ihatag ning ato ang unang balak ni Ingko Dunsoy. Wala ka galangoy ra ba na taon sila gigas pantala pengon dire. Oh, lahi man tong kuan ganiha. Di kani lahi na pud ni. Lahi na. Yeah, kaning kuan ba tiyo kaning ang bira-bira bitaw usahay tiyo. Oh. Dili kay na siya mo kuanin ko. Problema kay ta. Usahay ka din siya mo kuan. Pagkanindot sa kagabi. Ang panagway ni Kuya Romy ang akong maaninaw. Kini ako ang balak Sa at kahayag katuning sa bulan. nag-request ganina si Dudong Patrel. Request man siguro to ni Tatay ug Iaapon. Oh, Tatay John. Tatay John dayon kini ako ang balak pud karon. Ako ning itunong gyud sa nahuman na magud ang bagyong Udet. Kanya matud pa sa tong istorya ganiha Kuya Romy nga ang mananggiti tawo na utod ang ilang sagutan. Oh, wala gyud tawo sila income sa ro. Oh, wala gyud kuan. Wa income. Muna kini akong balak karon gugma sa mananggiti. Oh, Gugma sa mananggiti. Alang ni sa tanan nga mga suking tig paminaw. Buntag gabi ikaw paghahalaran sa gugmang gibalaan. Pagasakon og pag-aabisan ang salimbong sa imong dughan. Aron moagas ang matamis nga tuba sa paghigugma. Bisan luy-luy na kining mga tahud.
Apan gahi pakining akong tuhod. Luya na ang lawas. Apan sinaw pa ang akong armas. Kusog pa ug hait ang akong hinagiban nga sa bungol ikaw pag-aabisan. Aron ang katamis sa imong dughan akong maangkon ug matilawan. Lig-on paking akong kawit sa pagdawat sa imong sugong nga puno sa tuba sa paghigugma. Paskog pa ang akong mga bukton nga mohalog ug mukop-kop sa punuan ug palwa sa himaya. Iko'y sapayan ug ikaguol, bahalag mapunggak tanan akong mga purol. Kay ang gugma ko matuod, putli ug matamis way pagbasol. O pagkapalaran mo, kay ang gugma ko dili sama sa tuba tamis karon. Apan aslom pagkaugma. Mubahal, mukisong-kisong, ug musuka. Apan ang gugma ko sama sa dawat, sa dugos, sa katamis, nabisan sa katapusang tulo sa pagdimdim sa kawit, magpabilin. Nagkaupos ug buslot na king akong salaan sa pag-antos. Apan nagpabiling maningkamot aron lang ikaw makabot. Bisan pa man ikaw gibantayan sa buyog ug putyukan. Kay sa gugma kong matuod way makababag, way makapukan. Tunay mga higayon nga ako makatulog. Makatulog sa lungguan daw hapit ng mahulog. Apan dili ipaitugot sa kapalaran nga ako hikalimtan. Kay sa mga bukton ug palwa ikaw anaaman. Bisan pa man sa gugma ikaw nagduha-duha. Pagkaluoy ning tigulang manananggot mahigugma. Buhaton ang tanan aron dawaton ang akong gugma. Antuson ko na lang ang imong gugma nga nahisama sa bahal nga pirting sa plura. Daw sama sa suka kaaslom sa tiyan pagabirahon. Ko na igsapayan ang kaaslom. Kay sa gugma mo ako naglaom. Na moabot unya ang panahon akong imong dawaton. Aron ang gugma tang duha atong pagakutiron. Nga unya ni anang higayuna gugmang maaslom magmalipayon sa dayon. Murag ka iyakon si Kuya Romy ang gilantaw ko. Murag ka iyakon ug murag ka tagayon. Murag ka iyakon. Marong kaya ko. Nakauna-una siya nga pastilan sa yangas to ba ni Bansky oy. O anong giyabo man to? Mga pila gito kakawit Kuya Romy. Naka-14 kapunuan giyurot giyabo gyud. Saya nga ato. Ayan yung sa mga di ang pwede pod gadi po nimo masuka kay mabaho po ng suka kay sagol man ulan. Basta sagol tubig. Oo, sa di pwede. So, better luck next time. Oh, ana lang gyud. Tusol lang gyud pod. Kung sabi ni siya pa, Siya pa napayusop. Napay usob. sabi na ako kuan si Yusuf. Ayaw tabuni kay akong balikon. Oh, Mayong pagpaminaw na lang ni Bansky ha ug sa tanang mga mananggiti karon. So, darita, English man si Kuya Romy, ingon pa ni Ma'am Cathy. English gina si Kuya Romy labi nag pag may time. Pag may time. Pag may time. No, pag may time. Pag wala may time. Oh, di way in English. Pero sana nga may time palagi. Kuan murag ka na ang kuan Kuya Romy. Pay kuan kay walay panahon. Oh, ingon to para tong Ang wider-wider para tong sa una, with sa una ni Noli de Castro, ana tong taga Bukid, sa kay TV sa una ba, ana tong ana Noli de Castro.
Mula muna tayo sa panahon, mula kay Ernie Baron. Lagay muna tayo sa panahon, mula kay Ernie Baron. Ano itong tigulang bay, itong bayading asawa niya. Susdong, may paning panahon dong, kaya nailagay. Nya, ikaw dong, nailagay, pero agay panahon. Kapaita kayo. Sayang kaayo ang kuan. Sayang kaayo ang riban og walay magbuntag na lang wa lang. Matod pa diri mo. Nakapagasolina man guro ni si Kuya Romy. Say. Wala. Way gasolina. Empty na empty. Empty. Kagulkol ang tangke. Gagol ko lang tangki ko no. Pero buhatag na sila, puno, tibwak. Matod pa ni Rene Turtal. Seryoso kayo si DJ Kuya Romy Bro, matutok-tutok niya, God. Seryoso ko kayo Kuya Romy. Papart naa lantaw ana siya, wala siya kasabot. Unsa? Papart na ay naglantaw. Dahil ana siya, wala siya kasabot. Ang kauban siguro ni. DJ Badok, kanta ka na. Si River. Shout out lang ko diri sa Plasanan gikan usab ni Ma'am Aileen Humuwad. Maayong pagpaminaw diha sa mga Humuwad family. Diha ni Madam Ugma ko mo kanta, ugma ra. good eves nimo diha. Dayon sa imo ang mama ug papa diha maayong gabi si Buyakwak. Si Buyakwak ron, murag daghang kay ko, murag himbis si Island diha o kilaw baron sila katula ba. Tsada kay na isda dito sa Katong green. Katong green. Oh. Di na tuyod, katong mga Unsay tuyod? katong murag balo. Katong murag balo Murag na balo. taas. Katong street mo to? Oh. Street tuyod mo. Ano ba gud? Nabalik ko. Wala tayo. Maayo pakilaw-kilaw ni Rondes Pasanan. Good eves ninyo tanan. DJ Badok kanta ka na. Ugma ra. Unya na. Tomorrow is another day. Tomorrow is another day. Maybe tomorrow is too late. Dirita sa to ang mensahe sa ato ang Sige. 0907-944-5857. Ladies and gentlemen, palaka na si DJ Sweetie Pie. Balak na ni Ron. Unya na god pag huwat ba? Paghuwat lang mo diya, pagkatagad pod. Huwat ba gamay lang. Kadiyo lang kay mo pataw pag-abot niya, hangos taw ni kay Pahawaya pod kay magmalago. gigukod taon sa balod quick. Gigukod taon sa balod dito sa may pagatpatan. Gigukod sa balo, kay galangoy ra man ng Kristen Reyes galangoy. O gani gigukod sila sa tong dagkong balod. Oh, mao yun. Naglukdo pud sa katutuan ko ani Lusay. Chanchan. Daper. Dapat diri. Pabalaka si Yuping. Kamingaw sa payag gikan usab ni Tirso. Oh. Si Tirso, minaw pud si Tirso dito. Ay labra kamayaw-yaw na pag wala si Yopeng. Oh, gyud. Kaya terso ba? Dito gikunan si ni Yopeng. Gikon ko ana sa dito, gipadring-dudingan, di ba gyud? Wala sila. Nakita gid sila nina. Nakita na sila Tirso dito. Sa uyan. Lagi ka pick up gid Yopeng iyang upaw. Dayon. Mura ko 16 days. Wala siyang ayaw ba? Nanalaw siya. Nalaw. Nanalaw di ay. Sa mga naglantaw sa ato ang live karong gabi una pag bilin lang mo og mensahe kay amo nang paningkamutan nga mabasa inyo ang mga mensahe di sa ato ang live. Kamutan kita. O di kay paningkamot, paningtiil lang gini ako. Paningmatahan pag yun namo. Ato wala. Oh, May labot anang Paningmatahan namo ha. ayaw po nang labot na yun. Pabalakan daw kuno sila imong tingog nga pangtiniguang. Agoy katura unta ganihan no. Oo. Pambati gyapon. Mangita ra tag katong pangtiniguang unya kay para manis manok kay mohatag mo silang manok Kuya Rumi. Pila na gud ka Domingo Kuya Rumi nga nagtiniguang ta mga katulo na? Rasanan na ko na. Katulo na plaza Si na. Romnick man tong si request, si Romnick. Pila ka manok utang na ninyo. Abi sa gihatag nila karong party pod ba, Lunes po no. Basin day. Lunes. Unya kwadra ba kanang kwadra ba nato kanang social distancing party ra ba nato karong Lunes Social distancing. Anya Pero maghuot ta magsabakanera. Pwede ra man na. Oh. Pwede man kun magbalahanay. Pwede naman ko, di ba yung isang, kapintero ka no, ano man na yung marina sa akong sampod. tagnaan gyud tagnaan. Karpintero. Siyempre sa ato ang naandan si Kuya Rumi gyud na mo mosunod ni Ingkudong Oo, nato. Munang ato na yung kanon si Kuya Ato nang Rumi. hapuson dayon. Hapuson na to si Kuya Rumi para sa iya ang bala karong gabi na. Kuya Rumi, imo ana pod kay gikapoy nako. Oh. Tuara lagi man Kuya Rumi tuara. Ah, yeah.
Kaya ako kapare kasi Kuya Rome ba? Manitarugan ko ng imo ang linya diya pare kay. Ang atong mga tuking paminaw karon nag-andam na gid sila silang tasatag sa ka mga radyo kay maminaw na gid nimo pre. Mo ano po hindi nga pre. Ako, ganyan, wala ako na nga ako, wala ko ngayon ko. Wow, papangkay mo na gid sawa, pre. Parimadok nag-ugod-ugod na gid atong kauban rin nga buwang ba. Bahalag mausa na lang akong ilong. Naguguro-guro yung pare sama ba kung riban eh. Tigo lang na nalang yung pariban ka katilaw ko. Wa na nagawa siya nakadaot naman yung mga kauban nila. Sabado nga po. Aja naman si kaparing din siya. Kaparing din siya. Pre din siya pre. Dali pare kay magamas-gamas tayo rin tuba na ni Banske. Dalang ka pala yung tiyang akong honsoy. Okay, pa okay ni mga Mare, kadi kay ang ato mga kauban diri nga mga tigulang, mga senior na din sila pero nagpabadlong, no? Kagwapa ni Mare pre. Ato sang tubago ni Magkadagin na. tawag ha. Hello, mayong bi. Gabi. Oy, tay, mayong gabi ini mo tay si Tatay John eh. Oy, si Tatay John humuwad diha sa may Mugway, isis mugway. ko. Kay Kay Laluad. Si Tatay John kay Laluad. Tay, mayong gabi ini mo tay. May gabi po. Nya nalipay gyud ko tay kay nakatawag ra gyud ka kuan. Finally nakatawag ra gyud ka diri sa DXBD. Wa pa ka manghapa na yung talong Kaila may diha. Mm. Kanhi anak sa kong amo. Mm. Nilang Ma'am Jing Bamunditan. Mm. Ni Jimboy Bamunditan. Og ni Judith. Bamundi na siya sa unang. Nalimot ko siyang bana. Mm. Nasa Alexandra. Mm. Amo nang silingan di tay. Sa mga Salazar, family. O sa mga nalimot na ko. Sige na. Sa tanan na lang. Tay kada sa sunod na lang pagbalik tay. Sa sunod na lang pud pagbalik ng uban tay. Total always sige. ra man ta diri. Oh. Unya, kumusta man ang imong kagabion di tay? Okay raman. Si nanay, kumusta man si nanay? Tulog. Tulog na. Kuha na tay pukaw ba daga mata sa diha kay mga tulog ta. Dayon, salamat kay sa imong pagtawag tay, wala na nalimtan gyud. Ay napagid unta nalimot lang ko. Oh, hinumdumi sa ta din, balik na tawag unya. Okay, salamat kay sa imong pagtawag tay. Sige. Okay, si Tatay John kay Laluad Kay sa Laluad. may Mugway sis Pulangko. Mayong gabi nyo tayo. Manginaot nga naaragaya po makanuna sa kapiskay sa panglawas. Kani ato ang mga nanay mga tatay nga mahilikon sa balak. Ato ni silang hagiton nga mutawag pud sila diri sa tuang programa ko yarmi or mo text. Aron usab nga matimbaya nato sila. Wala ka sayo na magulang kayo, Oo. pa, mabayag laki, na mabarang asawa, tiyo Oo. pa. Gulang na kayo, di naman sa kahimo na. Magkuhitan na lang siya nga. Sungkot. Magsikaranay. O si Karawi, saan anong good? Magtagit na lang tayo. Magtagit na lang tag balak na. Para ba itong Bug na gid kayong kagabihion. Wala na gid tay mahimo. Magtagit na lang tag balak dong. Usa tagikon. Live na dahil story tagi kaya uban mo tagi para maglala po na sa maglala. Oh, maglala. Ana man naman tagi na. Murag sigid. No, sige. Maglala na lang ta. Maglala ta og balak dong. Kaya wala mas kaya Kay- pugson kay gulang naman. Pugson ni mo ingko so anam siya nahilig ulit. Siya hihiyon na mo ko. Ko pre. Haki sa mo. Kung pagani pagkwate mo dag. Hindi kay no. Hihiyon. Mo pagani pagkuan pag mo pag songsong. Oh, mo pa. Manghihi sa ko. Mo pa papanguros. Og dihi maglinti di masyo. Ato ang ato mga lolo di ha. Ato hagito na ato mga lolo nga mo palalaw sa Kay- balak dire. Inik ubo hoblot. Kay para kuan pud sila ko Remy kana nang dili na bitaw sila makanuno magabi eh. Di na makanuno. Dire na lang ta sa balak oh. Ato na lang itudo dire sa balak. Mga lula, Og una mga kay sa kabukiran ngit-ngit kayo kay lang parilya. Ay, magbuho na. Hain man ag Ay, madagang. Oh, siya nga mangga nga
Umanta kay buhat yung adlaw. Ano lang mamakakadampasan? Ay, asaon man ko daw nga, ang imo ang kuan, ang bunglay, nahalimtan man nga doon sa baol. Kaya ingon Ya paginol. Uy, sanilon siya nga. Uy, siya man ka. Dahil paginan ka ng harbisa na loyang lawa. Mahuman kita ni ron. Hello Ah, DJ, watching her in Lanao del Norte. Ika ni Niphay Bagundol Igay. Thank you Okay, for thank you for watching. And Birahi, DJ Kuya Rumi, ingon ni Rini Turtal. Hello Langga Mika, ingon usab ni Ma'am Lilibet Kalalang. Okay, ready total ya sa may kaluukan siguro na siya. At saka sa asawa mo dyan, hindi makitindi ng Bisaya ang asawa niya. Tagalog kaya natin. Nakasama niyong siguro mga 2 taon na ngayon. Nakauwi siya dito, nakasama yung asawa niya. Hindi talaga makaintindi ng Bisaya. Okay. Kaya Tagalog tayo. So sa mga Maraming salamat po sa pagpapanood palagi niyo dito sa live namin dito sa pinaka number 1 dito sa Dakbayan ng Rupitan, DXBD 101.3 FM, The Voice of Dapitan. Ayan. Thank you so much. Thank you so much. Bigyan ng jacket yan. Bigyan ng jacket. Wala tayong jacket eh. Ah. Adrita, ako basta dili maglain akong lawas, makatagik ra jud ko og balak. Wow, Philippines. Di na nato laganon sa balak ni Kuya Rome. Unsay ulon si mong balak, Kuya Rome? Bituo ning dughan. Bituon ning dughan, mga kada boys. Ato ring hatag ni Kuya Rome kay taas Alang naman sa atong oras. tanan na minaw naka-tune in karong gabi una. Sa ating dahil nanood sa live, lahat-lahat sa inyo diyan. Magandang gabi po. Ikaw man ang hinungdan sa akong pagkapukan. Ikaw man ang hinungdan sa among kalautan. Apan kanimo kura. Natagamtaman ang gisingit sa akong dugan. Kalipay hilabihan. Natunlan na mga pagbati panahon nga atong gisawan. Mangit-ngit man kining akong dalan gisulay. Wala may bugto kining tulay sa akong pagsulay. Padayon gihapon akong nang limpasog padulong sa unahan. Kay ana ka man sa dughan ko nagsapnay. Naglagitom man ang kining mga unos sa akong dughan. Daw walay kahayag, nagapanuwag sa akong pag-aadtuan. Apan ikaw ang bituon nga akong nahugtan. Sa ako unyang pagbiya ning atong Pinoyanan. Timos nga pagmahay puno sa paglaom nga unta
unta si Bathala ang maghabok sa tambok mong gugma. Maghatag sa kahayag sa tibuok ning dughan kung nag-inusara. Padayong naghandom nga unta, ikaw kauban pa. Sa hamubo kong panahon, samtang ako may ginhawa pa. Thank you so much Kuya Rumi sa imo ang balak karong gabi una. Unang balak ni Kuya Rumi mga kadi. Nga pasensya pod mo nga medyo nalangan po si Kuya Rumi sa paglantaw sa iyang balak. Kaya mo ang kuan magod kada na ang amo ang kauban diri si Kuya Rumi ang iyaang kuan antihos. Aka niya dapit gibutang murag nang hulam rin siyang tiyo badok. Hulam na ka. Matong akong antihos siya wado. Ang kumare. Ako itong gitaguan akong antiyo. Emong, hatag ni kumare mo. Ikuha ko dago itong babae nga nagpariban. Gisok-sok mo man ka to. Ako sayang ko dyan eh. So, Kuya Rumi, Kuya nasa tubil sibot pasabot ani ni Papa. Shout out ko ni Inko Dunsoy. Hello sa ato mga OFW nga wala ta nila biyae. Still watching. Kung sa ato aday mga amigo pod nga side ko karon nga naminaw po dun sila. Pili na sila masipyat po nga pagpaminaw po May sa ato. pagpaminaw lang po sa gabi tanan. ninyo Oh. di, ha? Then ang kuyab ni Kuya Romy. Uyab po ni Kuya Rumi. Shout out po to. Naman to. Sa kaya nga to iko. Shout out po niyo to si Sili. Ah, ito Sili. Ah, ito Shirley. Shirley. Oh. Shirley ba to? Magandang gabi po sa... mamayang gabi ini mo di alam. Oo, ana. Asa makadapita ron. Ana gyud. Kita taog ma. Nag-monitor ba ako dong? Nyam. Dong, nag-monitor ba ako dres gawas dong? Dili kay bisa ga monitor si Toy Mas Gawas kay og makig-uyab siya na ako. Ato, ko manggayo. Ikaw di ay ba? Oy, hubog dong. Ikaw, kaila ka na ako. Wala. Ikaw mo'y hupog. Sa mga wala pa nag-share sa atong live, paki-share sa ato ang live kay mubalak na si Tio Badok. Mubalak na si Tio Badok mga kada voice. Balak lang kita rin ko, balak dili kay tahanas ani. Nya karon pagitaw ni. Thank you for watching sa ato ang 7 million viewers sa DXBD page o sa ato ang 5 million viewers usab sa Pikas Lawak. Kaya sa dili na ta maglangan-langan kay nangandam na ang ato ang mga angel sa gawas nga mubalak usab. Ato dayo nga paminawon ang unang balak usab ni Tio Badok karong gabi una. Unsay title ana Tio? Gugmang giatay man ko. Gugmang giatay. Gugmang giatay. Unay una nimong napilian Tio basig na pa. Mo ni akong gi-practice-practicean ko. Sige. Dayon Gugmang kaning sa giatay. sunod pod. Nganong gugmang giatay man na Tio? Ngano man na? Ambot unsay buot ipaibot ani gugmang giatay ko. Unsa may buot ipaibot ani dayon ko. Basin ipaibot nimo ang kuan Agmohon. nagtaroy nga kuan diha pagbati. Bunloton rin kalitor mawasan lagi ni. Ready na ba Tio kay to ibunal? Ay, okay na din ko. Ako Okay. na taon. Nata maglangan ato dayong paminawon si Tio Badok sa iya ang unang balak nga naguluhan karong gabi una. Gugmang giatay. Puno gayod ako karon sa mga kalibog. Matinaw nga tubig nga daw nagkalubog. Sa gidangatan sa kaminyoon sa lain giilog. Nga daw ikaw nakulungan sa akua og pakurog. Unsay nahimo kuman nga gugma ko gipanamastamasan.
Sayod ka man unta nga ikaw lang ang akong sandigan. Sa mga pagsulay ni ining kalibutan. Pas-anon ko na karon nga dili ikaw ang kauban. Sayod ikaw nga gugma ko nag-uros-uros. Sa imong pagpangga ako daw nagpalimos. Halos tanan ako nang gihalad. Apanwa ako magdahom nga ako imong giilad. Baka, kabaw, kanding, halos tanan akong giihaw. Aron sa silingan dili mo ako ikaulaw. Kalubian, kahumayan, ako tanang giprinda. Aron lang gayod makabot ko ang timos mong gugma. Gobernador, mayor, kapitan silang tanan mitabang. Aron ikaw musugot nga ako imong pakaslan. Sila mitampa og mga kabtangan. Aron lang kitang duha malipayong mag-uban. Apan nagpadala ka man sa bulog sa gugmang giatay. Nikuyog ka man sa laing nga daw barog ug patay. Nga idaran pa sa akong lulong na luktay. Ngawa nga gayoy mahimo, haploy-haploy na lang sa lantay. Okay, salamat Mo nagawa si Kuya Romy ingkaw kay mo anak urag haploy-haploy lang gid siguro. Haploy-haploy na lang. Wala gid ikon, wala ni human si Kuya Ruby ba kay ora dia. Haploy-haploy na lang. Murag ganing gili-ili na ingkaw nga nay katapusan ani haploy-haploy na lang sa lantay. Una-una dia matungnan ko ani. Una nga delikado ni mo gawa sa ko dito. Ay makatik gid si Kuya Ruby. Nakatik murag ganing gili-ili na daan siguro ingko. Basig iyang gilantaw na gid. Iyan ang gipang hingi, gipang lili na yan gipang lantaw na. Baro gini si Kuya Ruby. Kuya Ruby! Mayong gabi idi ay ni Tatay Praxidis Ritada ni Nanay Pilipa. Diya sa may Burgos. Nila ni nalimot ko sa iyang mga angel diha sa mga Ritada family. Sila Balisa og si Alaysa. Igid may limot si Tio Badok basta guwapa na. Kuano dapat to isa katong laki ba si katong nag-birthday. si nalimot man ko nga nato niya. Si Alan, Alan. Mayong gabi inyo di tanan sa may Burgos ha. Sa mga Ritada family. Tayo, kumusta na mga datay? Dugay-dugay naman tawa magkita. Yan si Ate Ilby po, Ritada sa may Puok, Rizal. Ay, si Madam Arce diha, mayong po. Si Madam Arce po. Mayong gabi inyo diha. Mayong gabi po ni 3M Boys. Natutuang mga Ay, da sa may Uyan. Sa may Uyan. Sa silingan po nila ni Terso, sila ni Uyan Girl, sila ni Sniper, si Sniper 2. Og diri usab sa tower sa DXB dito. May gabi inyong horot diha ni Madam Susan. Nangwato sila karon, naminaw toron sila. Kisa kayo ilang mga kauban. Mayong gabi ilang yung horot diha. Kauban la baga kikik. Kokok. Kwi. Mayon taog makalaag po kung apil dito ba. Bahala wag subayonon man siguro ingko ang kuan dito kay napalong na pud siguro. Bahala nang mapudpod og itong tiil anig linakaw. Di nindot kay ingko nigkapoy inigto ka dito pero nigabot na dito sa nasa kuan na ingko nindot di kay ingko. Okay na. Murag mawala gid imong tanang kakapoy ingko basta na ka dito. Paugnat sa kusog na diyo. Kapoy gid pag-angat apan inigabot nimo dito sa kanang kuan ba urag walaon sa ka nindot sa biopod. Murag wala ta nimo kakapoy. Malingaw ka sa view. Okay, mayong gabi na lang niyo diha ha. Dayon mayong gabi usab ni Nanay Nimpa Saniko. Mayong Tatay Mario diha. Ni Tatay Mario, si Dodong Takishi, si Baliling, si Nachumi. Kanya mayong gabi usab sa mga Ilumba Brothers. Mayong gabi ni Mr. J, ni Kuya Elmo, Loverboy, o katong isa nalimot na po ngala no katong mga brothers ni Ate KitKat.
Og si Mama Dayen, naminaw guro to si Mama Dayen. Mayang gabi diha. Mama Dayen ni Tio Badok. Mamadayin po di mo inko. Mama Dayen. Nanguta na yung atikit ka tarang anong mamadayin mo na partner. An siya nga mawagi ko na ganahan niya. Ganahan tawagon siya Mama Dayen. Mama sa tanan. Si Ate Chuna po, maayong gabi ni Ate Chuna. Basi naminaw po sa Ate Chuna. Dayon si Lolo Dodong. Lolo Dodong! Si Tatay Pabog, si Kuya Al. Si Tatay Pabog, si Kuya Al. Kumusta naman mo diha mga partner? Gwapo ba niya itong mga partner? Lagi. Wala pa na yung mga asawa, nangaminyo na ba? Maayong gabi nyo diha ha. Dayon, maayong gabi po ni Tatay Bibi Turtal. Tay, maayong gabi ni mo diha og si Vansky. Salamat po guys sa ilang pagtabang usab nga mabarug gyud ang ato ang mansion diri sa Dixbidi Tio. May naging paglingkod-lingkod din ko. May nang hayahay diri sa gawas ba? Pagpalagaylay. Kanya nakanindot pagid ko kay pagkahuman pagid sa anang dihang kuan atong tambayanan. Nakapang-grocery pagid sa Bansky. Nakapang-grocery kay nikanta man siya. Nikanta man siya. Kay sakto ra pong wagi sa kadaog kay nagsabot man miingko. Nga kung mudaog ka ani Bansky di na ko program dire. Wa man siya kadaog so. Program ko sige. May nagpagtaway-taway diri tay. Salamat kay Tatay Bibi Turtal ni Vansky. Sa mga Tyrogen P. Sa mga Tyrogen P. Salamat usab ninyo. Mauwi na motor sa lubi. Sa mga naghakot usab sa lubi, nagpawerso sa lubi. Tanan-tanan nga nitabang. Salamat gyud kay ninyo nga maay yung pagpalis-palis na mo diri sa gawas. Si Tio Badok may una nakapalis-palis. Nagpapalis-palis. Palisik-palisik. Si Kuya Romeo kay papalisik-palis diha. Wala pa'y nakapakurog diha, Tio. Wala ambot orag si manager goro. Kay kuan man ko na kana mang tagtungog ko mo una ko na. Kuan kana na ang tagtugod first. Mayong gabi ni manager og ni Mayingon na sa manager karon lang mo taman diha. Siksipaon ta pagawas. Asa naman to atong mga kuandri, mga injured atong mga kauban. Ay asa naman to mamalakay diha kay nababi ko sa diri pasulod na mo diri. Panulod na mo diri og ni kuan. Si Madam Christine ba? Asa naman to sila? Kamo na po diri. Kay naman to para bay balak nga tubag-tubag po dron. Pina mayong gabi idi ay sa atong mga suking tigpaminaw diha. Og di na sila mabalaking ko, ako lang po ning haruson. Napan po isa ato nang ilaw si Maron Tio. Mayong gabi sa atong mga kada boys diha sa may Kamalig Beach Resort. Ang mga backup singer po na ako diha karon. Tulo sila kabuok diha. Mayong naday kay mga backup dito ingo. Na kay mga backup singer diha. Na kay mga backup singer karon diha sa may Kamalig. Nagulat gid sila nako Tio kay aron inig uli na ko ron didto. Dungan pud mig adto sa Dipolog. Then sa kwapong mga backup diha karon sa may Kanipaan na nago. Tago-tago lang mo diha. Relax lang mo diha panangkot mo kasi. Ang mga ikugan diha. Dakpa na ninyo ng mga amang diha. Kanang mga amang diha dakpa nyo na diha sa Kanipaan kay katutuang nikuha dito sa nikuot sa ubak si Tio Badok. Ako ra magibihin akong motor dito ingo. Pero ako nang ikuha akong isa ka sakong kwarta nasa kong bulsa. Wala na kwarta to. Hala kuutan yun na. Ang naa dito ang katuron lang katubang nay urag lastiko bitain ko na lastiko da babaan day nay urag silupin. Day mulabtik ba. Mulabtik. Pa naman to kanang disposable ra man to kinig kuan kas alabay dayon. Kas alabay. Pwede na hugasan god. Paborot. Okay. Inko pabalaka si DJ Badok og pagmahay. Isa man nag-request na si kuan, Commander Quick. Pagmahay ko no lagi. Pabalakon ko no. Nagmahay man is Commander sige nga. Sa mga adlaw na siya ta. Sa mga gustong mag-request sa mga gustong muhatag silang mensahe. 0907-944-5857. Akong balikon. 0907-944-5857. O gusto po ninyong makuha ang personal number ni Ingo Dunsoy, gusto po mong mo text there sa akong personal number 0910-7933-534. Ako Usbon, mayong gabi sa atong mga suking tigpaminaw diha sa may Maria Uray. O usab diha sa may Lumanaw, sa mga Pun family, sa mga Barnayha family, sa mga Ikasama family.
Lapot family og Hatiko family diha. Ayong gabi inyo diha naginuta Og sa maayong gabi day ni kuan ni Kuya din sa atong programming director Ras Diwaan. Oo. Banaminaw Sabay to si Kuya Diwaan. Dins ron. Pasig motik si Ros Kuya Dins ron. Minaw po dun si Kuya Dens. Pangita lang kay naman tay dancer. Mayong gabi din sa atong dancer nga may Pangita pag-ilisan pero kana siya di lang sa dawaton dere. Kana siyang dancer dito di pulog. Dawat kay itong nagbumado po ko. Nganong dili man ko niyo pasudlon nga short man ko, karsones ga sapatos. Pasudlon man kay ang dancer nga maghubo. Pasudlon gani nga kada pagkahag dancer. Ga short. Oo. Pa-shout out po gikan ni May Cabalpin. Oy, maayong gabi ini mo diha, Ma'am May Cabalpin. Thank you for watching. Ayan. Sa mga wala pa nag-share sa atong live, i-share ninyo atong live aron magdaghan ta karong gabi una. Bisag dili ta mga anak, aban magdaghan ta. Paki-share gyud para nga katong naka-follow po sa page adlaw-adlaw nga makita basta okay lang ang signal sa atong kuan o wifi. Basta mobalik na ang Natural kanindot na sa kuan, PLDT. Adlaw-adlaw jud. So, adlaw-adlaw gid ninyo makita ang mga digits dire sa DXP. Makita lang mga singkuhan gid ko mga singkuhan. Mga singkuhan. Way labot si Digis Sweetie Pie. O gisan no na. O gisan man siya. Onya, sa di pa nato pabalakon si DJ Sweetie Pie. Pilion sa nato sa balak daing ko kay Pilion sa nato siya sa iyang kuan diha. balak. Sa iyang balak sa wala niya. Naa naman na nakaandam na naman iyang balak diha. Ato sa paminawon sa ikaduhang balak karong gabi una si Tio Badok mga kadi. At sa pagpaptiso na si DJ City Oo. pa ingo. Duda ko kining balak ni ikaduhang balak ni Tio Badok karong gabi una alang ni sa babae nga iyang gihigugma. Daghan kong higugmain ko. Nakakagihugugma din. Mga usan ni sila kasako. Usa ka sako. Dayon ag isa ganiha nasugot na. Ang apil ang mga OFW Tio. Apil na. Delikado dyan na kinaghan kayo yung gikuan si Tio. Lahi ra gid basta gwapo. Nangandam nang ko baka inyag mahurot sila. Ug mahurot sila doon na koy mabili. Problema na puday na gud. Unang gidaghan gina sila. May lang pagpaminaw dai diha sa kuan dai diha. Diha na basta diha ating ko. Sige. May gabi sa mga taga Sinunok Kurote ay. May pagpaminaw diha. Unya ato na yung dawaton si Tio Badok alang sa iyang mga gipang panguyaban. Kining balaka alang ni sa mga babaeng gipang panguyaban ni Tio Badok ug katuto pong iyang gipang paasa. Unya katupong mga babae nga nag-assume, hala pag-assume lang mong Tio Badok. Dili kato nag-assume sige halang ninyo mo anhar lay ko ninyo kadugayan. Sige halang ninyo. Mo anhar lay ko ninyo di ko wala kwanta. talang ninyo si Tio Badok nga magbulag sa iyang ubang nga mga uyab. Ana ra pag-ampo mo tanan nga maunta. Ayaw gingon anaing ko kay naa ba betoy gahulat niya dito Di. balik nga ri kay kang Ay! gawin ko ikaw. Dala ka pungot na mo na ako Kayaan na lang tanan. Pati ang ako yang gikamag dala to sila Hayaan na lang tanan. Wala na lang Kani si imuain Tio ko. Badok ba? Wala man gud ko. Madam Siti Pai, kani ba si Tio Badok? Abi ni mo butan kay nilang taon diri sa live. Pero kusog ini mga amang. Adios. Oh, Ikaw wala man gud ko. Sala man gud nila. ang nakadaot lang ada Tio ba kung ingon na dayon nga Unsa man ning wala na may daplin ini. Madala. Wala na may daplin ini. Puro man ni kuan. puro malaud. Unsa to Tio wala ni modal ako dili mo ni ko. Ni kuyog man sila. Ni kuyog man di alang-alang balibaran. Grasya man agod. Maot po kay balibayan ng grasya. Nahala sige Tio, imo ana nang balak. Ato dayong paminawon si Tio Badok sa iyang ikaduhang balak karon nga naguluhan. Ihatag na. Ihatag na. Natinood gyud. Asa ni bihatag na Tio? Ihatag sa mga babae. Wow. Dili ko na unta buot ablihan pa ang akong kagahapon. Nga puno sa kasakit og pagmahay nga naangkon. Dili ko na unta lantawon pa og subayon ang mga tunob sa kagahapon. Kay basin ang samad sa katuigan na tunas mo balik pag-usab ning akong dughan. Nalimtan ko na unta ang akong kasing-kasing. Nalimtan ko na unta ang paghigugma og pag-amping. Nalimtan ko na untang mutalidhay kining akong mga aping. Apan wala damha ikaw ni abot ning akong nag-inusarang kasing-kasing.
Nabuhi pag-usab ang kanhing patay kong paglaom. Nangindahay nga maangkon kasadayon. Kay ikaw lamang ang bugtong ug bahandi ning akong dughan karon. Nga maoy gisinggit og nipilit sa dughan kong matinud-anon. Ako karon miluhod sa imong tiilan aron gugma ko kanimo pagasuklian. Ako karon nanuktok sa imong ganghaan aron imong pagaablihan. Tuguti ayaw nga bukikion ko ang bintana sa imong dughan. Aron makita ko ang pinitik nga kitang duha ang mag-uban. Dili mo na anta unta ako paantoson pa. Dawata kining timos kong paghigugma. Nadiha kanimo natingob nga akong gasa. Pag-amping og pagmahal nga kanimo itagana. Ihatag na unta ang talidhay mong pinanggaon. Ihatag na unta ang kasing-kasing mong masinubtanon. Ihatag na unta ang dughan mong maluluton. Aron sugda na nato ang pagtagay sa dugos sa kalipay. Hangtod mo salop ang adlaw sa kahaponon nga kitang duha ang magkauban sa dayon. Ihatag na o pinangga ko, ihatag na. Asa man imong to ihatag? Kanindot kain ko. Nindot ta Oh, kay sa manghinaot imong gidon bala. ta kung nga dawato na punto sa isa kay ang isa ni dawat naman so ang isa na pud. Ingon ana day na. Alright. Ang isa manggod niya gidawat na manggod niya. Oh. Oh, ang timos na kung Katong balaka Oh. dito Badok sakto gito ga mura bitaw kanang nanguyab bisag tinuod ba. Kana bitaw nagpakiluoy gid Para siya. asa dito tiyo? Ay, para sa siyempre, tanan to, para sa tanan. Para sa tanan, Oh, para sa tanan. Oh. Katupong mga Pero- ulitaw diha nga nanguyab nga wala pa sugta para puto sa ilaa. Og wala og panglitan ko. Especially for you gyud. Ana gito. Panglitan ka na mga ulitaw nga wala sugtaing ko dan silang duha sa balay sa bahay. Oh. Alugusa. Do, unsa man ni do nga wala pa man akong Buabot na ang wala pa akong man mama akong within 30 minutes. Naa naman sila unya dapit dong. Unsa man. Wala may gibuhat ko. O nang og plano lagi ay buhatan na. Bata na. Kay time is gold ra ba? Oh. Time is gold. Oo. Muna ngayon YouTube balibari. Haom gid kayo ang balak dito Badok. Katong balak na ko in komparato ni Ma'am Kati. Oy. Oh. Ajos. Kati. Oh, naglantaw mas Ma'am Kati. Pasensya kay Ma'am Kati. Amin ako wala ba? Amin ako wala naglantaw? galantaw si Ma'am Kati ko. Para asa na imuha balak di Badok. Oh, para ni Ma'am Kati oh. Natsambahan man pud nga Oh, naglantaw siya. oh, nangutan, oh, natsambahan po naglili siya. So ako nang dedicated to you. Dedicated to you. Oh, dedicated to you. And, Mura ganina I naman hope ni nag-request ni Ma'am Cathy ni Tio Badok. You will ba? see me too. Oh. Mura po ni nagawin si Ma'am Pagkaninduta kayo Cathy. sa balak ni Tio Badok. Hinaot unta nga doon na patay mga Mura na kog na bunlutan og kwan ingo tunok nga Basi naman na nung gyud. agi atong balak ni Tio Badok ingko muli na si Ma'am Cathy ba? Muli na si Ma'am Cathy tungkol sa mga balak ni Tio Badok. Oh, mga balak og mga ayaw balak gyud tagi. taon, ayaw gyud taon Nga mo. murag nahugno Ayaw na gitaon mo. Ayaw gid magpatunto. Oh, ayaw gid magpatunto. Durog katawa pud si Ma'am Arlene oh dito sa may kwan bakong. Hi Ma'am Arlene. Hi, Ma'am Naminaw ka Ar. karon. Maing hapon ka sa kanila. Oh, say hapon na kanil lain na. Lubog na kusog kaing balod, kusog pagid kaing balod inko. May Oh, gabi di ay. napagid ang bagyong udit di ay. Oh, napagid ang bagyong udit. Bagyong udit nibalik ni DJ. Oh, na may comeback. Oh. Nibalik Oh. sa DJ 55 Kaya nagcoach kayong balod pagkakin ako. bantog tarang puo kay kung ilan taw iyang Oh. paa mga kadi. Sinaw kay paa ni Gitoy na ko kay uli nila basa man ginang panalganan. Sama siya Tio Badok. Kasalig ka. Ini uli dito mana John. Nganong nabasa man kalab. Ah, siya uragi ko anong gaglain na. Wa ka mo dagko dai kay balod. Okay, salamat kay niya. Mugawas ako inko. Oh, sige. Okay, naputo mo sunod na Panawagan to si Madam Pasundan na rin Christine Dari. Oh, si Madam Pasundan rin Christine. si Ma'am Christine Tio. Oo.
Dapat kay tiyo sa imo ang manindot nga balak. Maayong gabi ni mo, DJ Sweetie Pie. May gabi usab nimo Inko, og labi na gayud sa tanang nagpaminaw sa DXVD 101.3 FM. Sa labi na sa programang mga tagik pasiaw ug balak. Ya, unsay uluhan aray mo ang balak karon DJ Sweetie Pie? Daw iro ug iring nga relasyon. Daw iro og iring nganong kana man nga imo ang nakuanan? Imo ang Gi-request man guni siya Inko. Gi-request. Oo, Oo. nag-request na ako ani si Ma'am Ivy. Si Ma'am Ivy. Oo, kinahanglan daw ako daw ang magkuan ani. Ikaw mo ay magbalak. Magbalak Ah. ani. So, daw iro og iring nga relasyon. So, kuha na siya di ay. Iro og iring nga relasyon daw. Palaway. Pareha na siya mga manag-asawag bana. Oo, Manag-asawag bana nga sige. Manag-asawag bana nga palaway. Sige galalis. Oo. Kanya. Sakto gina DJ Sweetie Pie kay kada bitaw mga minyo na gamay bikil maglalis. Apan Yes. bilib ka. Kay bisan pa man nga sige sila galalis, forever naman silang kakuyog. Okay, ang kuan Antod na tigulang. Sa ako so far po sa ako naibawa sa ako ra pong na kuanan lang pod ha. Mm-mm. Nga ang paglalis sa manggod munay makapastrong sa imo inyong Makapastrong? relationship. Sa ato pa imo ang bana sigihan nimo gilalis. Mas strong ang inyong relationship ko. Kung wala man guyoy away, dili man gud makuan. Mahibawan ninyo ang sagusan ninyo ka kung baga inyong mga batasan ba. Batasan. So, oo. So kung mag-away mo, mao mo na time nga magawas ang inyo ang mga batasan jud. So mas maka-adjust mo sa inyong tagsa-tagsa ka kaugalingon. So, doon na nakoy idea DJ Sweetie Pie. Na nakoy gamayng idea sa imong giingon. So, ug makauyab ko sigihon akong away. Para mas strong. Para ang mas strong siya. relationship. Dili ang among relasyon mas strong siya mo mas strong. Okay, ready na ka sa imo ang balak? Pwede. Ready na. Okay, ato na yung dawaton si DJ Sweetie Pie sa iya ang balak nga naguluhan. Daw iro og iring nga relasyon. Daw kagahapon pa lang ang atong duha ka relasyon. Nga ikaw ug ako nagkuyog ngadto sa baybayon. Isaw anta ang kahayag nga mosalop sa kahaponon. Aron masulok ikaw ngadto sa kagabi. Dili gayud ako malimot sa dihang bag-o pa kita, naghalad sa atong mga gugma. Nalumpa kauban ang maputing balas sa baybayon. Naghangad sa langit ug naggihap sa mga bituon. Nangandoy ug nagambahan ni Bathala nga magkauban ka sa dayon. Dili gayud ko malimot sa dihang kita naghagwaay, nag-agbay-agbay, nagkuhit-kuhit sa tumang kalipay. Walay bili kung kinsa man ang manaway. Basta matuman lang ang gugmang tiunay. Nilabay mi, tunas ang tuigan. Duha kagugma ni Bathala, gihiusa sa kapalaran. Kitang duha, nag-uban sa altar ug sa tiilan. Nga maoy mubugkos sa gugmatang giambahan. Daw sangko sa langit ang akong kalipay. Lanog tibuok kalibutan ang akong talidhay. Apan abot sa silingan kita mag-away. Kay sama ka man sa iro, mubanghag, murag panuway. Dunay mga panahon nga ako masuko. Ikaw sa daplin, dayon ug pahiko-hiko. Nangapkap, mudulog, managpo.
kaysa katugnaw nangita sa akong baho. Nangita dahil sa dakong buho. Wala ako malimot sa dagway mo sa una nga magtalagak ang laway, nagsudong sa lawas kong hubaga. Apan karon ikaw muyamid sa bilbil kong dagkoa. Ambot og ngano daw napulan naman tingali ka. Apan ang gugma ta dili malumpag sa dayon, tungod kay ligon pakini sa tuhod sa liyon. Mga pagsulay nga atong naangkon, dayungan ta kini hangtod sa kamatayon. Maura katuig ko ang akong Salamat kayo DJ Sweetie Pie sa imo ang balak. Medyo hinay ang tingog ni DJ Sweetie Pie, mas nindot gitong iyang gidulit unta. Pero natagan gyapon niya gustisya ang maong balak mga kadi. Kay gipaningkamutan gyud niya nga mahatag sa atong mga suking tigpaminaw kay ingon pa na gi-request man gini si DJ Sweetie Pie nga mubalak. Yes, request yun si Ma'am Ivy ko. Oo, labi na gini Ma'am Ivy sa ingon pa niya diri, taro nga Sweetie Pie ka nang with feelings. Ayun, giklaro man sad nga sexy na kaayo ata ron. Murag ginawa siya na inko. Murag ginawa na siya ni ka Ma'am Ivy. Ay namnam dito sa gawas nagpaabot niya. Ang sunod nga mubalak si Madam Christine. Madam Christine. Oo. Diya ang balak dian ha. Naadariin ko. Madam Christine, ipanawagan ka na mo. Pasulon si Madam Christine dayon si Kuya Romy na dayon og si Ate Toy Mats dayon muli na dayon ta. Muli na dayon ta. Ano na Madam Christine? Nagulat na minimum inko. Sudlo na nato ning ato ang mga mambabalak sa kahanginan. Mayo day pagpaminaw karon inko, mag-greet sa day ko inko. May pagpaminaw dahil sa tanang nagpaminaw karon sa DXPD 101.3 FM. Ilabi na gayon sa akong mga kahigalaan o sa tanang nagpaminaw labi na sa Lamatik, sa Plazanan, sa Talisay, labi na gayon sa mga taga Bakong o sa mga taga San Vicente, labi na nila kay Jumar Binson, sa mga family, o sa ako ang Palalarbs, kay Jun siya, nagpaminaw siya karon inko. Sa tanan-tanan na lang, og ilabi na kang kuan di ay tuod pod kang Madam K. Og mayong gabi usab sa ato ang mga frontliners. Mayong gabi inyo diya. Mayong paglagaylay sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan karon. Ilabi na gayon di ay tuod ni Ma'am Cathy Swanner nga always always na silang nagasupport sa ato og ka Ma'am Lelevet Kalalang Ikiya. Itong mga katrupang di OFW. Uli ni mo part kuyog ko. Kuyog ko na siya na ako. Mukuyog ta part. Mukuyog siya sa akong kasing-kasing. Ayun. Dili kang Tiyo Badok inko. Dili daghanan na uyab si Tiyo Badok paasa. Paasa din si Tiyo Badok. Atong liba ko si Tiyo Badok kay nigawas man. Nigawas man kita rin mag-chika-chika sa makapabor mangita basta kita diri sa mic. Mintras nagulat-hulat ni Madam Asa naman to si Madam Christine pasudla na. Tiyo. Kay time is akatong gold. oras ni abante na sa pagkalas 8:56 sa kagabhion. Mao mo na yan ni Doon na Madam patay Christine. tubag karon. Mo na yan diri nga mobalak daw mi. Ato yang balak, be pakita ko siyang balak. Kana to yang balak. Kini amo gudon tato ako aing ko dayon nag-request man gud si Ma'am Ivy sa ako ang pabalakon ko. Asa na to si Madam Christine ana na padulong na. Nakadagma na taon siya. Nagkalapok na siya sa paminaw na to ni iyang balak kay ganahan ko maminaw pud ni kuan ni Madam Christine. Christine. With feelings na. Kay with feelings pud ni siya. Mayong gabi ini mo dia Madam Christine with feelings. Pa na siya. May gabi ipon. Ayun.
Pumasok na si Madam Christine. Pumasok na yung maganda natin. So, diri na to makita sa DXBD 101.3 The Voice of Dapitan. Nanuna po tayo mga babae ding magbabalak sa kahanginan. Yes, mga gwapa Dili pa lang kay mga lalaki nga mga gurangon. Mga gurangon ingko, Mga pero mga batanon. gwapo. Kaya ko doon, so di mangyay ko mo, di pa ko angkon nga gulangon ko kay napamangyay ko sa millennials. Pero mga gwapo. Di rin po na tanto. Nay, kuan ani manok na pula. Wala Ngita na tag manok na pula. Ngita na pug manok na pula ni ay. Para na ni Gami ko ato ba. manok kasi kuha na Madam. Ngita maghimo pa tag manok na maghimo pula. pa siya. Iyag yung padungog-dungogas Sama ni. kardo dalisay. Minaw ba ron dito? Hinigugma kong tulamis. Naminaw ba ron dito? Minaw jud to kay walay load ang among TV. Naminaw dairon dito. Mayong gabi ini kardo dalisay diya sa may Sakayanon. Ang gabi Makatpatan. diya part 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 na. Part. Part na ha. Biya part. Atong kuadya part. Ayaw na itong actually among tawagan pang. pang. Pangga ako Pangag. Pangag ka karon. Hello, DJ Sweetie Pie. Ingon ni Lilibet Kalalang. Hi, hello my together. How are you? Thank you for watching Fine, live thank you. us. Okay, DJ Christine Reyes, unsay uluhan sa imong bala karong gabi una? Hinigugma kong tulamis. Hinigugma kong tulamis. Pero dili ba tulamis Very akong exciting. hinigugma? Exciting kayo ning balaka karon kay alang sa mga tulamis karon nga naminaw. Pero ako hinigugma dili ba tulamis? Dili tulamis. O gwapo man to si kuan gyud. Gwapo man gyud to si. Nanawag na si Cardo Cardo. Dalisay. Nanawag na siya bisa tarunga karon diha ha. Tarunga. Balak ko. Live ta karon ha. Ikuan diha sa kuan, ikuan ba? Ipadungog na sa live kay aron nga madungog pod ba ana. Ipadungog niya. Nga. Kulay pa sa lima balak ko. Magbalak pa siya. Balak ko na siya. Ikaw mo ba pag kuan mo diha? Magbalak pa siya. Kasi ang hinigog Ready na ba si kuan, Madam Christine? Ready na. Ready na. Okay mga kadi, di na nato lang ngayon kay nalangan na to sa atong oras. Atong dawaton si Madam Christine Reyes sa iya ang balak nga naguluhan. Hinigugma kong tulamis. Nahinumdum ako sa atong mga panahon. Ikaw katong bata nga tulamis og pamayhon. Puno sa pagtamay sa silingang himantayon. Apil usab ako nga utrong sa lawayon. Dili gayud ako malimot sa linghod tang pahinimuot. Nagtukod sa balay-balay nga puros pukot. Bahalang nanimahok itang pansot nga singot. Mga nanay tatay lalong sa habol nga nangabalukot. Apan pagligid sa mga panahon nga wala damha. Hinigugma kong tulamis ikaw ni gwapa. Di ra ba basta-basta kay murag si Aramina nga perting sinawa og pagkagwapa. Ang imong kahumot daw sama sa mga bulak. Taliwala sa hardin nga gipanibaan sa mga tabaghak. Nagambahan aron dawaton ang gugmang gipangbahak. Madangit ang kasing-kasing mo sa mga kagwang ug uwak. Apan ako karon nilukso sa tumang kamalipayon. Kay ang silingan kong tulamis na angkon ko sa dayon. Ug kami karon naglakaw sa altar sa kaminyoon. Aron dili na mailog pa sa mga salawayon. Maora ka to. Gipaspasan gid niya iya ang bala ko Rome. Kado sa kahila. Gipaspasan gid niya kay naminaw si Cardo Dalisay dito. Naminaw si Cardo Dalisay. Ano siya ngano kunong tawag nako siya ngano tulamis man na imong kuan. Nganong tulamis ko no. Nga dili ko siya tulamis kagwapo ni Cardo Dalisay niya gibalakan ra diya og kanang Basin na kay kuan niya hinigugma kong tulamis. Pasulod. Salamat kayo ni mo. Salamat po kayo ingko. Pasulod din nato sa Titoy Mats. Para sa iya nga balak pud karon nga gabi una. Kay Premier Ricardo ron, Christine Reyes. Dire ato dayon. Kay Premier Ricardo ron. Pasudlon Magbuntag mo ron, magbuntag. Titoy Mats. Magbuntag bughagok. Where are you? Okay. Salamat kay ni Madam Christine Reyes. Saya ang maanindot nga balak nga gidali-dali
Kay hadlok kukuron. Asa to si Ate Toy Mats? Mats, Goyura. hey, Mats, come over here. Sit down and do not know. Stop and listen. Og maayong gabi sa ato ang mga nanay mga tatay karon nga ang uban nag-andam na sa ilaang mga hilig daanan kay ang uban moupay pag humagkaon nag palagaylay sa ilang diskanso ang uban karon katulgo na. So shout out sa mga nagmata pa og nakiuban pa gyud sa ato ang programa nga mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Kung diin kining maong programa, madungog ninyo matag Sabado, alas 7 hangtod alas 9 sa kagabhion. Nya nilapas na ta sa oras, sige gitag makapiso ni manager. Sige tag kuan. Didak sige salary na to ani. Deduct from your salary, not mine. Deducted from your salary. So, Toy Mats. Atong paaboton siya Titoy Mats para sa balak nga tubag-tubag karong gabi una. Nya dili na ko mo balak last balak kam Kuya Romy kay wala man tay igong oras. So kamo na lang ang last nga mo balak karong gabi una. Kunya maayong pagpaminaw sa ato ang mga suking tigpaminaw usab diha sa may Banunong karon sa mga Takbaya family ni Tata Beltran. Ta maayong gabi ini mo diha ta. Og ni Kapitan Hamilcar Takbaya. Kuya Kap, maayong gabi ni mo diha Kuya Kap. Si Nilong Niluti, si Niyong. Si Engineer Niluti. Maayong pagpaminaw di mo diha Engineer. Og si Engineer Kuya Percival. Maayong gabi inyo diha. Si Apo, si Philip, si Uncle J, si Nana PB, si Nana Lucila. Og sa mga bunlis girls o sa mga fingerlings boys. Og maayong gabi usab ni Ate Irene Ferrarin usab sa may Banunong. Ayong gabi ini mo diha tay ay. Ma-shout out mga DJs gikan usab ni Ana Lisa Comiso. Ano ka diha sa may Dipolog City. Maayong pagpaminaw sa atong mga suking tigpaminaw diha usab sa may Dipolog. O niya, maayong gabi usab ni Madam Inhako sa Muntikiso. Good evening Ingko Dunsoy, kumusta ang tanan nga magbabalak nga maoy nakalingaw sa akong pagkainahak. Nakalingaw ko no sa iya ang pagkainahak. Maayong gabi ini mo diha Madam. Si Madam nga nalingaw ko no siya. O diha sa may Antipolo, maayong gabi sa ato ang mga suking tigpaminaw diha sa may Antipolo. Diha atong pasudlon ang ato ang gwapa nga bisita karon nga bag-o pa taon ni siyang nagdibo. Gikan pa sa iya ang party. I'm back, bahalag late. Yan, gikan ni Ma'am Annalisa Comiso. Diha sa may Torno, sa malamig na malamig. Sa ilaang kuan diha si Ma'am Annalisa ayong paglantaw bahalag late bahala nag-late basta naarjud. Kanya maayong gabi usab ni Ate Toy Mats. Titoy Mats, maayong gabi ini mo pagkagupaha ba oroy? Bag-o man ning kuan god. Bagong tahal? Bagong na bahaan. Oh, bagong nabahaan. Kanya bagong nabahaan magpagwapa day Kuya Romy. Bantog tara si Kuya Romy dili kaayo siya magtingog-tingog ganina ba. Duna day siya gitaguan. Kaya kapiingan ako, basta gawag lain ba? Basta gawag lain. Paduol tagamay sa mic te ha. Dayon kumusta ang kagabion te? Kira, karo may ulan. Pero mag-ulan bitaw. Okay lang gid gihapon. Okay lang gihapon. Katagan ka na kog panahon te para sa imo ang mga greetings karong gabi una kay wa naman tay igong oras. Greet ko sa mga ako ang mga hilutonon. Sa tanan nga namati sa mga taga-Lamatik, mga taga-Burgos, taga-Plasanan. Sa
Abi na ni Ayan gyud, Ayan Adasa. Siging gamonitor aning atong programa. Yun, silang Tatay Primitibo. Asa tanan na lang nga naminaw. Okay. Og mara to. Unya, ato dayong pagasugdan ang balak nga tubag-tubag. Karo nga gabi una mga kadi. So, bunal, Kuya Rumi. Isip pagtimbaya sa atong tigpaminaw. Tuguti ako sa pagtuktok sa inyong kagabion ug magaingon. Maayong gabi kanatong tanan. Kini nga mong balak, gikutlo o gitagik sa pinakapungkayang bahin sa kalangitan nga maoy atong dangpanan sa unahan. Kini among balak naguluhan. Ikaw ang natimban ning tanan. Dili ko na unta pag-aablihan hanggang haan sa akong mga dugan. Dili ko na unta paghatagan og kalipay ning masulubon kong kalibutan. Apan ang kahayag mo nagadanag sa akong nataran. Aron ang binhi itisok sa yutang naughan. Ani ako karon nagluhod sa imong tiilan. Aron sa gugma ko imong pagabuligan. Ipabuhagay ang kaluoy mga hilabihan. Aron mo gitli ang kalipay nga akong giambahan. Dili pagyud andam kining akong mga dughan. Dili pagyud tambok ang akong daruhan. Wala pa ako'y kahibang kaagan ni anang tanan. Kay inusinti lang in taon kining imong nagustuhan. Ayaw kahadlok sa pagbati ko nga putli. Ayaw pagduha-duha sa gugma ko huway sama. Kay sa mga bukton ug dughan ko ikaw pagapanggaon. Pagaugmaron ka ang daruhan mo hangtod kadlawon. Wa ka ba nagdali sa imong kinabuhi? Wa ka ba nalipay sa imong nanglabay? Wa ka ba nahadlok sa sanggot ni tatay? Namusablay unya sa liog mo ikamatay? Wala ako nahadlok sa akong katapusan. Wala akong mahadlok sa akong kamatayon. Maangkon ko lang ang gugma mo sa dayon. Na maoy natingban ni ining mga dughan. Andaman na ka ng daro sa imong panguma. Aron sugdan mo na ang pag-ugmad ang yutang nag-uga. Bantay baya kung ang imong daro mga puka. Mga lumping o mga pilo sa daruhan kung perting lapara. Dapat
Wani mo sa kapudyo, tra. Pagkalingawa sa mga balak nga tubag-tubag ni Kuya Rome, mga kadi. Why sama gyud Kuya Rome? Bantay lang gyud ka karon ining uli og di ba mapuka ng imong daro. Di ko mahadlok ko dosoy. Oh. Sos, magdaro kong sugod. Oh. Kana iyang daruhan. Do ka oras, wa na. Wa na. Tulo ka kalam, wa na. Tuwa na ko japlin. Apila ako na dala na napakaras. O dala pa karas na. Ay, pagkaugma, tanom, Ritso. Buntag na lang, wa lang. Ay, pog ko niya. Ingon diri, Kuya Rome. Wow! Hi, thanks po sa mga best idol ko. Bye na po. Merry Christmas, mga best idol. Bye. Ayan, salamat ni Salvador Visa. And salamat usab ni Ma'am Lilibet Kalalang Iya. Thank you for watching sa mga naglantaw pa sa atong live nga ilatang giubanan. Salamat kay ninyo mga kadi. Lapas na kita sa oras. Ya mao kato atong katapusang bala karong gabiuna. So hangtod sa sunod panahon mag-uban-uban lang gihapon ta niining maong programang mga tagik pasiaw og balak sa kinabuhi. Ya, wala naman tay igong oras para moabad ti pangadto sa unahan. Adto na kami mga palangga na mo mga kadi. Manamilit na. Huwag padayon kami sa pagpangga sa inyong kasing-kasing kasamaran. Kami ang magbabalak sa kahanginang mga kadi. Nga andam mo sa gakay o pagapanggaon kamo hangtod sa inyo ang katulogon karon. Adto na kami magasakay ni anang huyuhoy sa mabugnaw kagabhion aron magtagik na usab kami sa mga balak. Usa kami ng hinaot nga sa amo unyang pagbalik kamo nagpaabot. Kaysa kalipay hilabihan, ikaw man ang among paghahalaran aron sa pagwagtang sa imong mga kagulanan. Kini na lang si Kuya Rome nga akong kauban. Manamilit sa ngalan usab ni Tio Badok. Ni hapon na. O kini usab sa Ingko Dunsoy. Magaingon. Ang pera ay mauubos. Ang kagandahan ay kukupas. At ang kasikatan ay lumilipas. Pero ang salita ng Allah ay mananatiling wagas. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna, sa samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Bye-bye Zamboanga del Norte. I love you all and good night. Sa kabus ug adunahan gihatag ang kagawasan apan ang akong kasing-kasing sa kasakit naghambing kay gihikawan sa himaya kining alaon nga naghilak. Pait sa akong gugma, pinagmalan sa palad. Hain na, uhay ng kalipay ining dughan. Sa ibaw ning yuta, ang tanan magmasaya apan lahi ang akong gugma sapnay ning
101.3, the voice of the Pilipinas. Ang pagkahimugso ni Ginoong Hesukristo mao